Yate, asa mo kung gigalhon? Iya ba? Diri ba, diri? Nakunsa man ta diri? Tanawa ang balay, kuya. Yate, hadlo ka ba ni balaya ni? Mao ning gitawag na haunted house. Uban kay kanamo, kuya, kisuglo na to ng balaya. Kabuang sulo nang to na nga. Haunted house gyud ng hadlok. Bahala mo diri. Bahala ka dyan, wato na ko. Uy, ito na niya kay. Sundan na lang kami na Ano lang. naman ni diri? Iskot na ni mga bataan ni, oh, mapasubo na lang jud ko ani. Sulod na lang po ko. Kuya, diri. Ang sulod ka ni. Uy, sulod ta. Uy, ayaw ba? Dalasgawan niyo, hindi lagi kamo nulod diya. Hadlo kayo. Talawan magiging kuya, hayag pagay kayo. Mo gani, dapat isog ka, kuya, kay tiguang naman ka. Ilong diya, tiguang si mong mata. Maski pag tiguang na, mahadlok kaya puntahan ng butanga. Talawan yung ka. Sige na nato, kuy. Sige kuya, masunod na ta. Tara, sunod ta. Karaan Ganang, ng mga bataan. ikaw masunod ka. Ah, kamo una, masunod ako. Ikaw na, ikaw lang kuy, ikaw lang kuy. Oh no! Ano kuya? Kanang ikaw una, kuya bi. Ako na bi, ako na bi. Sumutuoy. Ah, kuya, kanang ikaw na lang una, kuya. Ako yun na? Ikaw una. Ano na akong mga isog mo? Kanang kuya, ikaw na lang una bi. Big na bitaw ka. Otro, ako rin mga talawan mo kay mo. Ah, wala. Naway, pamusko ang talawan ko. Ako yun na bi. Ikaw na ikaw. Dati mo. Uy, ngawam di dili ah. Dati mo mga bataan mo. Gusto kong babae dito. Mo gani kuya no, natingala po ko nganong may tao. Awa mo ano na akong gingon. Di na ka manulod diya. Manguli na lang ta. Kay uli. Basig mid na dito. Atong pangutan ta. Mid? Bitaw no, basig mid. Pangutanan na to. Sige, Sabay dungan ng tulo. Sige, sige, dungan ta tulo. Ikaw una. Sabay, Ikaw na. Ikaw una. Ikaw na, ikaw na. Ayaw sa iPhone mo. Ikaw na. Kay kay ka mo kasulod. Sige na. Hala. Wala. Naman to diya ganina. Basi naghugas na si Tuan siya kuya. Tara, sunod na lang to, tata. Oh no! Asa ka siya dapita no? Ayaw ka yan, balik. Tara, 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 tara. Gigili siya kayo, di ay. Sagoy. Ano man? Ano koy, di ba? Naman itong teddy bear ganina naabot lagi diyo. Tokor mga kuya wala mong good diya mo Naunsa mo? Niliyok teddy bear oh. Ano, arto ni mo. Tara, tara. Wala. Matay laya, rundam soy. O lagi, nya unsa man? Taguanay ta. Pwede, sige. Pero dito ta magtaguanay sa haunted house. Ay, sos, ako pihagito ni mo. Samantara na. Tara, para may baon sa isog to ba? Sige, bato-bato, big na to. Sige. Bato, bato, pick. Haha, tindi. Sige, taguan. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. 1, 2, 3, play! Asa ka ting tago, itong buwang nga to. Di man sa baha. Ay, ate, galon raman day, kulbaan ako, uy. Yati, aduka diri, uy. Diri na akong tago ba, yun? Dito kita sa damulag ba? Pinubog mo ito? Nahila kuya. Nahila kuya. Ate, nahila. Kuya na ta. Ayaw, ayaw. Kulit ta. Isog ta. Isog. Yati nang unguanam. Sige, ganito kong tam. Sumba ko na ito na. Sige, kuya. Tara. Ate, kuya, dali. Ay, ate ka, ikaw na si pangadlok dali ha. Kuya, sumbaga na kuya. Yati ka ha. Si Anjo, nandun, unsa ka si Anjo dito? Oh no! Unsa mo nang ibuhat, oy? Yati nang unguan na si pangadlok sa mua. Unsa yung nagpataka ka man mo? Oo nga, bitaw na. Lagi na kung may nang ganina, pataka man mo si Anjo man na. Ay, hindi nga, yung mga dawa na rin. Ano na lang kadi Anjo? Yati mo nagtaguanay mo kadi diri. Pandamay nga nung drima pud mo nagtaguanay, tanawa na puno kag black eye.